and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Dili na gibabangbang ang kadautan ni Wina. Ikaw rin among paglaom, Jay. Aron dili may mga matay. Unsay bot mo ipasabot? Naibaw kagad nga nakagusto ka nimo si Wina. Nabuang pag-ayos siya sa iyang gugma diha nimo. Wa ko mahigugman niya, ma. Kung magpakaroon ingnon ka lang di ay, ha? Jay, anak, kung tinuod kang mitahod na ako, kung bililhon pa sa imong kinabuhi ang imo mga igsuon, ayaw sila pasagding mamatay. Tungod lang kay ikaw maoy hinungdan. Nga nang may pasalig ka man dahil atong Wina, ha? Tungod kay nagtuo manggug ko nga siya ray makahawas nato gikan sa kalisod. Mahimong basulan ko man ang pagpakigsuod niya, Jay, pero uhay na ang tanan. Ma, Mahimong dili na lang ko nimo kwentahon sa imong kaluoy kay nahitiguhang naman ko. Ang imo na lang mga igsuon, anak. Ang imong mga manghod nga nangandoy nga magdugay pa ning kalibutan. kaniadto pa madaan ta nakang gisultihan nga ako'y gusto niya tumabayhana. Kaniadto pa, naglikay na ko ni Wina. Jay, dili na karon panahon aron ipabuhagay mo ang imong mga kahiubos nga rin ako. Nataya na ang among mga kinabuhi ug nakaila na kagangoy na. Buhaton niya unsa may iyang bahad. Ako na mo mo sakripisyo. Na sige, pero dili ka masakripisyo. Pasag din na laming mamiya din Ug sa higayon nga dili mo na kami makita. Ayaw na lang pagdahom nga magkatagbo pa pag-usab ang atong mga daan. Kay mahimong sa pag-atang palang namog sakyanan. At nga nasabmi sa mga ginsakpan ni Wina. Huwag tingali. Maunalay mo mahikap ang bugnaw na namong patayng lawas. Animal. Aron di ba dyan ko makatrakan niya to, Anastasia? Unsa may gaho maghihuptan niya to, animal? Nga masuwawan man dyan ko kung magkasugat ang mga tinanawan. Nga na masakitan man dyan ko. Pero madutang gitingali siya balas sa armas, no? Dili ko mohunong sa pagkukot ka mo, Anastasia. Aron ako maoy mo daog patok ka mo. Ayaw mo paglakaw, ma. Og ipatara ko lang ang kinabuhi sa imo mga igsuon. Imo man unta ni problema, ma. Pero ay kabala ka. Mahal kong akong pamilya. Matabang kong sulbad aron dili idayon ang bahad ni Wina. Imo nang pakaslan si Wina, anak. Wa ko'y gusto na ng babayhana! Ano may hilak mong ka? Kisakitan ko. Maayo na kay kang manigang na ko, Jay. Nadahalan ko sa sitwasyon, ma. Ayaw mo pamiya din, ha? Ako rin mangitag paagi, ma. Aron mahatagan mong proteksyon. Day, doon sa mga pangita mo ba? Nalimot mo lang ko pangutanan ni mo eh. Unsa man day, ha? Ima na gitug-anan si mama ni mo sa inyong relasyon ni Jay? Wa lagi day. Nagilty pa ako. Pero ako sa giingnan nga soulmate na ako si Jay. Daan pagid lagi ko? Kaya nga naman day. Gipanagat kong mama ni mo eh. Sus, may ganito kay mi-insisted yung ko nga wa ko'y nasayran. Ay, imong mama day, nagpagarbo pa nga siya kuno'y una mong gisultihan nga imo na gisugot si Jay. Mao ba? Ay, pastilan, diriyot yun ay ko masyat sa taro. Sa tilang day,
Murag di nasad ko kaagwanta sa kahasol nga akong gibati. Bahala na kung sa buhaton ni mama. Ako sang tug-anan nga may relasyon naming duha si Jay. Wa ka kahamasayop din mo desisyon, Day. May katungod nga masayod si mama. Nga doon na ako'y kabahin sa akong mga desisyon. Wa ka mahadlok. Nga say gayong tug-anan mo sa mama nimo. Iya ka manduan aron buwagan si Jay. Giandam ko ng akong kaugalingon, auntie, sa maong sitwasyon. Nagasiguro ko nga iya kang papilion kinsay imong hatagan o gibugaton. Siya ba o si Jay? Sudyain ako. Kung dili pa tinuod nga akong gikadlukan. Ma, may mo pang istorbohon ta ka sa imong pagpanglimpyo. Sige. Basta man limpyo ka gani, nakasiguro ko nga gaan ang paminaw mo sa imong lawas. Buti pasabot ni Ana anak. Nga anak tadyo ka. Kay suhito ka man. O sa may imong tuyo ka na ko ha. Doon na unta ko'y tug-an ron nimo, ma. Og manghinaot ko nga imo kong sabton nga ipamatuod mo na ako nga tinud-anay ko nimong gimahal. Kay unsa man ka na, Anastasia? Ako unta ning itago nimo pero makonsensya ko. Mura pag dunay mo tulisok na ako ug musud siya nga dili ko buutang, anak. Kay unsa ba lagi nag-itog-an mo na ako, Anastasia? Tog-an na! Mataghi kayo nga mangutana ka na ako mahitungod na mo ni Jay. Murag dunay mo suntok sa kundukan. Iniklimod na ako. Uyab na ka mo si Jay? Madaga ko. Ug ni anak ko sa wastong edad. Dele! Ma, Wa ko ikaw did iga mo desisyon mahitungod sa imong kasing-kasing. Giangkon ko nga kay daga ka na nga di na ko makapaghilabot sa personal mong pagbati. Pero ang lalaki nga imong gitugyanan sa imong gugma, mo'y wa na ko magustuhe. makalipay na ako si Jay. Sa among panag-upan aron pagpanalipod sa kinaiyahan, nasuhito ko ang iyang kinaiya. Nasuhito ko na kaayo siya. Managsamang among tumong. Ug malipayon ko kung ako sa ikaupan, ma. Dili siya makalaban kanimo, Anastasia. Sa higayon nga sulngon ka na sad sa iyang inahan. Dili siya makapanalipod nimo kung og galing dunay manamas-tamas nimo. Dili na tinuod, ma. Unsa? Ako lang namatudan mga andam ibuhis ni Jay ang iyang kinabuhi alang sa kong kaluwasan. Nainumdum ka sa kagabi, Ana. Nagubot ang kapilya kay nakita ni Jay ang lalaki nga gusto untang mupukal-pukal na ako. Oh, dugay na di ay ang inyong relasyon. Kanuna na di ay mong manuroy. Tuhoy ko mga wa may mapahimo sa higayon. Kung magkakuyog man ming duha, kanaragi panimba mi, o baka malimpyo mi sa palibot. Ipasalig ko ni mo, ma, nga butangan kog limitasyon ang among relasyon. Musukol ka na di ay karon ka na ako, Anastasia. Ma, dili na tinuod. Unsa ba di kining imong gibuhat? Sa kanunay gipasidan-an ta ka nga likayi si Jay nga dili siya agay sa imong gugma. Pero imo dai siyang gisugot. Asilo ako, ma. Wa ko lang kapugi ang bulog sa kong pagbati. Ug nahatagan ko ni kagawasan. Ma, ayaw na lang gud kasuko. Ikaw may akong gihuna-huna. Sobra ang pagtamay niya ng rusing sa imong gibuhat. Iya ka na ganing ginganlan og propetang bakakon. Kuwang kang usa ka handos. Og ambot pa kung unsa pa'y akong nadungog. Kabahin lang sinang rusing sa among duha ka kukman ni Jay, ma. Kung kami manggid ang gitakda sa among kapalaran ni Jay, mahimong mo sa putra sinang rusing. Bisan kanus wa ko panganduya nga mahimo kong kumari katong babayada. Tungod kay pila na kahigayon nga nag-abot mi sa barangay. Kay! Ambot lang nimo, Anastasia. Uyab naman dito nimong tawhana to kadto si Jay, wa na ko'y mahimo. Pero kinilay timan Ayaw jud ko pakit ang buhila ka. Ayaw kong hilaki-laki kung o galing masakitan ka sa maong gugma. Nakita ko ikaw nga nagluhod sa altar sa kapilya. Taod-taod yun ang imong pagluhod. Gisumbong ko lang sa labang makagagahom ang kay ubos nga akong gibati, Kap. Gipaabot ko ikaw motindog.
O kung bahinan ko nimo sa imo karong kahiubos, malipay ko, Jay. Pero kung dili ko mamugos. Gusto kasi mong gisultin ako, Kap. Gibaharan si Mama ni Wina nga may daotang mahitabo nila kung mupadayon ko sa paglikay niya. Unsa may imong plano karon? Dili mahimong basta ko na lang isurrender ang akong katungod sa iyang kakog. Kung kinsa may gisaligan ni Wina, kinahanglan ipaila nato niya. Kamas labawng gamahanan ang atong gisaligan. Gidaig ko ang imong kaligon, Jay. Pero huna-huna, kinabuhi sa imong mga mahal ang nataya ni Higayona. Og si Wina, may kaya pagtuman sa iyang baod. Hangtod karon, Kap, wagi ko magtuo nga dunay magpakabuang sa gugma. Karon, mutuo ka na. Pero ayaw ka balaga, Jay. Mituo ko sa bahad ni Wina. Busa pabantayan ko ang inyong dapit sa mga tanod. Makigsulti ko sa akong chairman sa Peace and Order. Bangingilad mo! Nahibaw Lalo naman ka? daay mo nga doon na relasyon sila sa Anastasia o CJ. Ikaw, otro ka, wag yun ni isulti ni mo nako. Isulti gyud aron ako imong awayon. Karon! Unsa naman ni ron? Karon! Nganong awayon tamang kag resulti kang daan? Ay! Ano na lang yun, eh? Taon ka ni mo, Miloy. Ay, na lang to. Suhito rin kayo ko sa imong batasan, oy. Muna putak-putak na imong ba-ba. O, ang mawawa ng imong anak ko yung taon. Ko gusto nga mahimo niyang uyab katon tawhada. Onyo, ipaasa pa man na imong nga uyab naman na silang duha. Mangita kog paagi nga magkabuwag silang duha. O kaya ni mo ang sugya o niya sa imong konsensya kung may daw mahitabo sa imong anak. Ha? Miloy? Unsa man ko rin bote mong ipasabot? Klaro kayo. Manikugma si Dayan kang Jay. O niya, kung magkita kag yung pagi nga magkabuwag sila duha, mapasaylo mo kahang yung kagalingon kung magpakamatay yung mga anak. Uy, simba ko ay! Kita mo na. Nanibak ko ka mang gani. Unsan yung ka ako na maunay mahitabo. Alalay ka na lang sa pagpati sa mga anak. Oy, Milay. Basta, wa ko'y gusto niya atong Jay. O niya, gusto pa siya mga anak. Wa ka rin mahims, Milay. Mas mahinango pa si Dayan kung imo na lang siyang suportahan. Wow! This is a miracle. Milagro ba ang akong pag-ani sa inyo? Well, of course. Dali. So, sa Jay? Dinhilan ta sigawas magsulti. Huh. Imong gibaharan si Mama. Nahibaw ka na di ay? Tumanon ko gyud ang akong bahad, Jay. Kung dili mo isurrender ka nako ang imong kasing-kasing. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!